Ayo. Oh, di ana. Ano ko? Tuloy. Kung kuya mo. Sabido. Gabi ito sa kuya nimo. Kuan talong kanang ngayo ta bulak dos. Kada ra bulak ra bagod nga. Ako ra buray lampingan kada bunta kada hapon ako nagliligo kay. Cracky. I just want it. Ay, salamat. Peace kung nakantandong kay kanin kung tandong ro ba mali nakatabang na ko ro. Halo ba kayo? Isa na ba? Sus kagagmay kasi dahon kanin kada dahon ani us kalibo ra ba? Ha? Kung sugot ni manguha ni ron kasi manguha ni ha. Hindi nga na tubo na mo ha. Kapalidya na mo ni ron kapalit na ko sa akong buga. Yan na ko ayo. Ko nagyud kaya kung pika sa bulat, kaming murag kalasutsing o bulat. Sus, daghan di maibog ani mga suya. Tubo na mo dali-dali kay mo. Aray baligya ka mo kung gusto mo nirong panahon na mamaligog bulat ka. Tugdan ko na to. Mamaligog bulat. Kani? Sus. Isa pamilyo na ni mga bulat ka. Asa ka mangita? Buhay kami pagkabulat niya ang tugdan na yan. Mahalag bayan niyo. Hindi makakabang sa kung pagka-kaugmaon. Ha? Mga bulat ka niyo. Ano lagi manguha niyo? Pwede may manguha rin, makatilaw din ako kay Kutyo anyos pa kong edad, gabuhi na kong bulak, hantod karong mo pa ko katilaw, kung ano lang uso ng bulak, tiluan ako na hindi pwede nga, ngay magbinuag ko akuha ni. Kalamiya ko nga bulak. Panubo. Tubo na mo kay baligya ka mo sa kalibong dahon. Ha? Lahato na ni di ay. Akin na lang pa din akong manong ning. Ito atong dito manok mangalog pamaday ko manok baboy. Oh no. Ito udan ginibek kana nang wa di magbigil-bigil ako dito kay Jesus. Ya. Nindot kayo sa lugar. Wow, naapagod kayo nakitang bula. Ano ba mangayo ka dito? Oh no. Maghindot man yung kayo nindere. Hala, kanindot kayo sa bula. Ano bula ka? Ay, hala, kanindot. Hala, ba'y tag-iya? Pwede na itong kawatan eh. Oh no. Hala, kanindota oh. Ha? Kapag kanindota kayo. Hala, kanindota kayo oh. Na, napag-roses. Wow! Niyapa ko yung mga saan yung bulaka di kayo. Pero nindot kaayo. Ang ako nang ipabaligya. Oh no. Kaya ako kong kwarta. Ay, maayo ano yung mga yung kuwarig bilagsa. Kaya ako yung wow, kanindot ko. Ayo. 3 hours later. Agyud sa sigma agni. Sampit ron. Ayo. Uy, gagap. Sus maglum. Uy. Bulak ni na kayo. Bigil ako ng bulak. Oh no. Ang bulak wa sa kapangluan. Sa unane. Sus, nakahaling na yun ko. Kasi na yun digil po yung listo po huni. Ayo. Oh no.
Ayo hinuan. Ayo. Matay na, matay tao nga nung di man mo tupad. Ayo. Kaya. Ako. Ayo. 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 Balik po na ay tao, di ko lang ang tingod. Alam niya, may dalawa sa pero Ayo. kasi ko palit na dito ang bola. Ayo. Bus kalibor begitu sa kabukdahon akong bola. Oh no! Ayo. Oh, unsa may ato nga sige, sus, busy ra ba ko kayo? Palit ka unsa may palito nimo mong baligya? Dong. Ayo ta kung bulak mo dong. Sa kay luag para ba ko ire niya. Nangayo ra. Sus, Ginoo ko. Bulat. 3 hours later. Ayo. Ayo. Sinampit ni mo. Oh, di ana. Ano god? Sunod ni. Sa may tuyo nimo? Gabi dong. May gabi ko sa may tuyo nimo. Kuan ta dong kanang mangayo ta pa dong bulak dong. Oh no! Ha? Akong bulak ra bagod niya. Ako ra bago na inampingan kada buntag kada hapon ako nang ginaligo kay para buhi kay uso magud ra ng bulak ra bagod na baligya niya kana akong bulak akong baligya na dili ni panghatag. Tay giganahan nagkuan na dong, naibog yung kuan na dong. Na mao din na. May pay bulak kay naibog ka pero din ako ka maibog. Oh no! Ano katapatawa man ka wala seryoso ba ako. Dili pwede na ko ihatag kung bulak. Kana akong bulak ibaligya na kabulok ka presyo na akong bulak us kalibong dahon. Alam mo dong. Mahal ko na ron kay mo man ay uso ron mo man ay atong negosyo ron mo man ay nausong negosyo ron badyang gani mahal. Katula kana akong bulak na kung kakinang-kinang murag bulawan. Isa sa tubok dong. Depende po na sabot o sugot ka manguyag ko nimo. O sige, bisa karon pa dong. Sure ka? Sige balik ka na sa kanto kay tulo ka bulak. Dala pa masisira. Okay ra ka? Okay na. Sinta ni ko kung kamuingon ang sugot ka na dili sugot pa kadayon dili man to magdugay. Okay, giganahan ko ng bulakan dong. Asa ang bulakan na ihatag na ako nimo tanan ako kay gusto man kita man akong duha digay. Sure ka? Sure. Sige, hatag na ako ng bulak na. Ay, sira. Sige ha? Balik ka ugba po kay pagdala ra gyud ko ng gihatag na goro mo tanan. Oh, salamat dong, salamat. Salamat kayo. Hindi ka masabi ko busy ko kay ganyan ka pero okay lang. Sige, salamat po. Salamat. Salamat. Salamat po da. Salamat. No?